Gina! Ay! Buntag na, pailot na mo nila ibe. Uy, naon sa man ni? Piang lang, nabali, guro na. Kana sa naman wakalakaw, pwede naman yung hubaga di ay. Tuig na na yun, tuig na na. Bitaw? Ay, dali ra ni. Paabot. Dali ra ni. Dali ka na doy. Run. Flies! Ang ka! Kani mo giputol? Tulis eh! Rilo. Bag! Rilo! Wah! Gulite! Dali eh! Hoy! Doy! Ang pusil, Doy! Kamo ha? Kibilin ako! Yung kusel. Nabilin. Waa. Salamat! Gong. Bangon. Ha? Pag inom tambal. Bangon. Masa mana? Oh, bangon. Pag inom tambal. Tambal? Di kayo parang dali maulian. Taysa. Ano, di pa inom ako ng tambal nga wala akong sakit. Ay, na-expire na nang guna atong may aging bulan. Sayang kung ilabay. Ha? Madilim ang paligid. Ayo! Ay, oh. Ma'am, Shopee, ma'am. Oh, pila ga ini, sir? Tuga-tuga ang order, wa kabalo. Ay, 200 ay. 100! Susunod ha? Jesus! Hindi ka mag-order ha? Jesus! Tulis! Bag! Rilo. Run.